So guys, paingon may biyahe, paingon og simula. So kanon niyo guys, sakay na kami jeep. Ito na. Yung mga pamilya ko guys. So ito na guys. So yan sakay mi jeep. Bus guys. So mag-overnight mi guys to sa Badyan guys. Then hapit mi sa Simala. Yan paingon ta sa mga kita sa SRP guys. Yan to. Makita na to yung bridge yang bago project ni sa kangin natong presidente nga si Duterte. Ito sa tunnel guys, yun ito guys mga kita sa tunnel gawas ni sa SRP. Yan makita na to yung bridge yang bago yang bridge sa sa SM na SRP guys. Yan kita niyo yun kami na tunnel ni Agi yun to ngit-ngit makita nyo guys, ngit-ngit kayo. Yan sa unahan guys, mahayag na pero dili kay ni taas ang tunnel diri guys sa plaza ni Impedensya and sa SRP lusot guys. Yan hayag na kayo. Yan ito na guys. Yan so makita nimo yung bridge. Yan ito yan ito ang bridge guys bago. Yan 8.9 kilometers na guys. Yan or mana bago pa na uman guys naging tuig yan guys. Yan so pwede ka muagi na dia guys magbike. Yan mga sakyanan ay mga tulpi guys SRP to Lapu-Lapu na guys sa Cordoba. Yan ito pag magbike dia muagi guys bago lang na open tapos wala na bayad siguro muagi ka dia bago ra na siya na open makaagi kay magbike sa desk kilid. Yan sa may gutter din tapos yan ito guys namin sa SRP. Yun makita nimo yung bridge na taas ayo guys. Nagsakay mig bus. Yan so aircon mo bus magsakyan guys. Yan SM ni guys paingon nag SM seaside. Yan ito hi bridge. Gula na to korek SM diri pun manukod no ban. Tulog man na. Daw nagulog ipitan nila. Duka mo buta. Dugay mo kay natulog. Dugay ka natulog gabi eh. Sige cellphone. Barko na, dili na truck. Padako lagi nak. Barko. Maguli na ng pagawin na gawin no. Dito beach. Sa inyo ka pa dito. Okay, klase mo August. Ano siya silahan? Unsa August sama? No. Kami koyo. Ako koyo ka mama Julie. Ma.
diring dapita ato asa ning i-pass forward guys. Yan paingon ni og simala nga dalan. Yan to paspasan ko na itong i-pass forward para paspas. Yan so makita ninyo parang malakas siyang nagtupan guys. Ato ning i-pass forward, so tingnan nyo guys. Paingon ni siya og simala diri napita guys, nindot ng kalsada na guys. So yan ang simentado ng kalsada diri pa yung simala. So mao ni ang simala guys. Magpa-picture lang sa ata. Perting inita diri guys sa simala. So perting hayag. So magpicture lang ta. Tapos pag mo picture guys, paingon ata sa biyahe sa Badjan. Yan, ito na ang Badjan. Yan, paingon namin na guys. Yan. Ito na nag-volleyball. Yan, kita na mo. Yan. So mauna kanindot sa dagat so mag-overnight mi diri. Yan. So mga overnight diri guys sa Badjan. Lambog ni guys, Badjan. Ang kanindot diri guys, nindot kay lahang baan guys, dagat guys, yang balas na puti. Yan. Diri guys. Oh, nindot kayo ang lahang buwan diri guys. Mga cottage. Yan. Yun, nindot kayo yung dagat. Gablo lang guys yung dagat. Yan to. So paingon namin na guys. Naglingkod-lingkod pag kami diri guys. Relax lang sa para kasi guys nahilo-hilo kami sa biyahe. Malayo kasi guys. Alas 6 sa buntag minanggikan guys. Abot mo guys sapit na alas 2 guys sa hapon. So medyo ang biyahe na mo guys, medyo taas guys. Ito guys, daghan kayo mi guys na may mga bata guys. So maligo lagi. Yan, relax na guys sa kainit guys. Grabe inita lagi karon guys. Lawa wajib si ulan guys. So salamat kami diri nga pag ari na magdiri swerte ko guys. Wala gyud magulan guys. Yan. So paingon namin na guys. Yan. So kanimo sakyanan maghulat sa punin namin guys. Yan. So yan. Parang yan. So guys. Yun. Basta na diri guys. Ito mauna ni guys ang sa cottage na mo. Yan. 2.5 ang cottage na mo diri guys. No? 2.5. Yan. Mauna na yung bayaran guys. Yan. So kisa katong ganahan mo ari diri sa Lambog ni guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko guys. Bye bye.